aksine ben orada da var. Hadi. Sana bak senin o şeyin var ya. Bak yalan söylemeyeyim senin bacanağın bu kadar çok. Adam 24 saat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagremi, mga babayami sa agama Islam, iman to na pagimasan Amerikano wag yung kaya lalan ipsung sa haram sama na yan na sembahyang atau sa salatul maghrib yung kaya lalan na malupan kialbatan nagyang kuto ang mga tawa pagukit saya sabab sa gyang kuto madakal di ko mga kadi miyakan bubalin si ko mga darapairan yung kaya lalan na kapanwaya di sasambayang ang mga muslim igira miyaw maswakto kataya so mga tawa penpasiran din yung mga taon na kailan yun ng mga sambayang Iran nasasiran din ng penpas kata kepenuaya di sasambayang so kada kala mga tao tama na yun nakupa kaya mga 200-150 meter kawatan tano sa haram meter autobus mana clock tower na clock tower na miyarani-rani tanurun dun sa manen alhamdulillah so mga kaditano sa Pilipinas na ipuno ka din si ko kialit o di nada kapakada o jama'i Sheikh Suhaili Malambet Sheikh na dadno to katundugi abada makada sa mga kaditano miyaswad ni man to ang magtabaw kung yan ka NCMA pag yan ko to kapag-apply to mga kaditan. So alhamdulillah insyaAllah nagyang kayap kurya mga kadi na mapiyad na kapag-balingiran sa gyang kanan ng mga darpatan. Ayo to miya balitatan no nagyang kaya magtab na singwa na insimif na sirandan ni Mituno Tanor na gumiarins ko mga passport o mga kaditano para di keribat agyang ko to passport o mga kadi sa agyang ko to kapagberan sa bus mana nagigada ka lang mga tawap sa sambuyang sa Maghrib على الفلوس انما ira lagi daya oras 40 buka minutos adi ako mau sambayang
Lagi kaya mga lalan na ipsul sa haram na close. Sarado. So mga pulis na dila na napakiukitan ko mga kadi. Taro tanod dun pa okay chat tampa riyan ro. Ginambilala na open si ko mga kadi absumbuyang isa Masjidil Haram. Auto buah Munara. Ini na Munara Haram. Ang gisaw. Sa mga kadisa ko. India. India. Yan ang kapakayagira na mamiyaklos na napugupinan ni Rananan sa mana na saradudud. Ya penasaya sagi kaya di dalam atuak na ira ada masaraduna na opinanan. Sama na yan na pagkada kalunsutaw. So sabad na wisop siran sandun yang ana na lalan so sabad dun dan so building yan na building na harap yan nagid na haram ay pagubayan na nagyang ayak clock tower. Ya mga tawab kilay niyo na benar ko disiran di o di na plalakaw siran na naayad na iplalakaw ang mga tawaya na kasumbayang susiran sa haram para mitindagiran so sambayang salatul maghrib sa haram. At na Jabal Umar inshallah na so kapag flight itong mga kadi na miayos inshallah bid nila pag nintano si ko Allah adap man na pangaybagu mga awidakal o mga haji tano sa Pilipinas.
Salam rakano sa iyang ay sa mga pagaritan of kapansin niyo yung pagaritan no nasa Africa susaw siya sa mga tao na mga pupun sa Bangladesh, India sama na nagyang na nalalansan na closed na nan. Tambuah haram. Yan ang haram. Sama na nagyang mga tao saya na so di ron sulod na nasin di makasumbay sa mga lalan saya. Ya lang na yung kaya ko na kedepasan na ya. Kira area out sa wakto nasa sinasan di sa sambuyang. Ya bildi naginan sa aginan na Darut Tauhid na naya pranti aron agid na haram. Malutan umaw sa agian kaya Jabal Umar o kita Jabal Umar. Salam ki Kuya Abdul Samad Malawani. Sa mana na oras saya na 6:40 na dapan mau masuk maghrib kaya kap kumanyan na 7:10. Alas 7 G saya kap kumau waktu maghrib. Salam ki Salima Aba si Jan Rasnay biasa mana solda Jabal Umar ya Jabal Umar na hutila yawin nagyang kaya babayan na di shoppingan pemamasaanan sa mga gamit kapag sa mga kadiyo na siya sila miyamasa sa mga pasalubungyo wadin mambuha pasalubungyo. Salam ki Jan Naraskal, si Muhammad Hanif Dil Nasaro Bayaw, si Ann Gonzales, si Bapa Maru, salam rakasan pagariko, Masya Allah. Si Muhammad Rayan na Mitkawayan, si Zunaida Balindung, salam ki Husin Bunso, si Sultan Hamid Utawan. Yung sama na ay suldag yung ay Jabal Umar at na mga pasbi at na mga kolon mga nitaran ito sa mga abaya at sa mga perfumesan at sa mga accessories white gold kaya sa mga abaya insyaAllah mga perfumeran sa Masya Allah, anta mudir? La, Mas'ul. Mas'ul? Masya Allah. So mga rente rin siya. 15 real. Rente. Salam ki Aida Abdullah. Si Naid Andam. Si Ukhti Ashley bint Bashir. Si Basari Dato. Si Muhammad Jafar. Si Marki. Si Risan Alim, si Iyad Sultan, Syukri Haji Salim, si Pandahi, si Aida Abdullah, si Shan Maba, Asyante, si Jamina Makapantar, si Muhaima Said, Fatima Makapendeg
Malinaw, si Faida Muhammad, si Jubani, si Hubayb Abdul Wahab Jamal, si Muhammad Ali Dato Pangkatan. Ari pipira kong sukuan. Pipira kong sukuan ya? Ha? Ya mga abaya siya, nadisya ko pa kayo sa mga Pilipino ka. Tag siya ugatos, so sa timan abaya. Adun pa na labirun sa ibu real. Mga pipiyaman buaya. Pira ko na. Na price yan, no? Ano ate, sobrang na ako. Talogatos. Mapiyaman buhay tila. Di ko undot. Masya Allah. Yung mga piya-piya mga abaya. Salam ki Mahid Mala. Ari bayaw. Puniat ka din. Si Isra Daranda. Abdul Jalil Imam Unakan. Si Alayda Mambuay. Si Amina Muslimin. Si Walid Abu Bakar, si Anisa Mangundakan Tumi Nuray. Inshallah Intisar Haji Ismail. Isalam Amerikan ya tunay ni. Isalam Amiskano. Sagyang kaya darpa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yap man na yung bulawan na eh. Kaso mahilig sa sising. Abu Yaman, kwais wala mapi kwais? Ha? Mia? Ito sa mga siton. Hadrami, Masya Allah. Mga Yaman, yagi ang mga bantay saya. Philippine. Ha? Masya Allah. Bisa mo. Sama na na oras saya na 6:47. Hindi saya pan pag waktu Maghrib. Sama na yan na nadapan sa kam sa waktu Maghrib ka sobrala si tiyak sa kumin saya. Yung kutuba inshallah na sopang niyamin na mapadagan ro na mga bangsamisan sa Pilipinas. Lebud wallahu subhanahu wa ta'ala si kumabang sa tanwa kumagat si kumakatalun lugar agun. Pangintano si ko Allah pala kanusid makasong makapamisita nagulo. Makapamaghaj inshallah biidnillah. So saya bu teguh sa diyan kaya kilang Amerikano sa kaya mga darpa matatago saya. Ayno kasi kung mga pedoras na sumpatan tanong bala-balasan kan wallah sa madakalamapia. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.